Ako'y bahandi labang sa pula. Bulawan yun Lagi dai. dai, bulawan dai. Lagi dai sa kanta. Magkalot na lang tayo eh. Magkaon tay. Hindi na lang tamang kita bulawan. Kaisla, may buntag mga kaisla. Sundi ko ninyo mga kaisla kay ako tong ipakita ninyo ang giliaut tong gahapon. Nya karon sila dito ang gina-assign karon dito tulo ka tawo. Ang katong usa ka kantog gahapon giliautan, wa di makuha ang treasure dre. Karon nagi-upload ko mas tunga og sa adapit sa puntahan og tutunga po aring gitapad sa gikalutang gahapon. Wa yung kakuha lang kuan. Akong atong sila dito ng mga kaisla. Sundi ko niya, kaya mo ato ko sa ang giliautan na Okay, salamat mga kaisla. Ini sa kuha na to, asa mo yung kuha na Ato naman ko pre. Kay ang primero kalian pre. Ha? Kini kalian una, muna ato itri si Runa. Ay, siro ba lang siya nakuha Boss, na. boss. Oh, kana oh. Kalot na na boss. Dara boss. Sara ko nimo. Dara boss, ulo sa dinosaur boss. Pasti lawan. Boss, ako boss, one pot, antique na lata. Ating lata krim bitane. Di ba sa pa jar kang kurunira Oh, sa. hari ko nila. Kakalay ko kuhan, antique lagi. Kani man ikon mo. Muna na Ang tres ya wala pa kuha. Ay, Kuha. Ari kali adre. Hindi na kuha ko gamay. Dai kuha ka man. Oh. Sa ano yun? Bourbon mo na? Aberbrand. Busog-lusog. Okay na. Busog-lusog. Tignan mo. Okay. So, asa may Sa may magkano target. man eh? Sa target ato kuha na ni boss. Ang target ito ron, gahapon. Bulawan silver gold. Ulo sa dinosaur. Tirahin yung sintro. Yung ikaw sa kabos ha. Audio ka. Ay, ko. Audio ka sintro ha. Pari po ko kuhan boss. Aray. Sa boss oh. Oh, dia oh. Nakadyo bulawan di ron boss. Okay na oh. Kuha ni boss. Yun, ikaw. Ali ko rin. Dia ka ha. Tira. Mangali po mo din sa antique boss. Antique. Dia oh. Ya, kumusta ba na yung pagkalim na nga? Naklaro ng kuhan niya ng... Antique? Oh, Ay, naano to ko na ko sa kabok pero ngita pataglanan kay balitag kuhan Inmax na motor. okay. Ako boss, kita ko antik diri boss. Oh. Pero santik pa, wala pa antik. Santik pa boss, Santik. santik. Oh. Pero sa mo dari sa sinterifikas ni. Oh, ano diri so diri. Ya, usa may nakuha mo din. Mo pa diri lagi. Kontra po mo nga berbrand nga. Katul naman. Kay ingon bias la kung katul lang hapit na ko na makuha. Ay, kulang na pangadit na. Malugod. Ha? Malugod, malugod. Ay, Oh. di. Maligo ba ako pero way sabon-sabon. Okay. Ligo ro may istorya. Pangaji siya. Darang rilis sa mga yun. Nara niyo? Okay. Okay, dear Kuya Helen. Oh, suta sa mayong pagtungod, mayong buntag kay di man ron hapon. So karong buntaga, nagyan nato ni. Tungtong pagtuktok, tuktok, tulo ka buk naghubag, nagtuktok. Okay. Please mo na ni. Ano man yung na ni? Mga na siya? Oh, mga Mama na lagi ni. Salut ho boss. Ha? Tuloy siya, tuloy. Salut ho eh. Dito, dito. Apil ka na? Na, di sige, okay na. Bulawan. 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 Si Bulawan. Sagad mo na mga Bulawan ang Bulawan na sa Bitsipihan. Sa? Asa ang Bulawan? Bitsipihan. Bitsipihan. Saan sa Bitsipihan Bulawan? Saan ang tunuhan? Kanta na Matundila. Matundila? Ng Matundila na Bulawan na lang na lyrics. Ha? Katawa? Matundila. Ako diligan. Matundila. Ikaw dili malipas. Kay wala ako'y bahandi. Nga kanimo igasa. Gugmang putli. Alay pasali. Ay bahandi. Labang sa pula. Bulawan yun Nagi dai, Bulawan dai. Kanta rin, nagi dai sa kanta. Magkalot na lang tayo eh. Magkalot tayo. Hindi na lang tamang kita bulawan. Natig makita siguro ang Bulawan, mabahinan pa pura pa pagkuhan eh. Ako ra usa dito. Sud dito busa dito. Inani ka dako Ginoon. Di man masudog busa ni. Basta ako gid isut. Sakit na ako kay ingon bes lang secure the Island of Treasure. Pero nabasa na ko sa libro kay Island of Treasure ka naman mga kuan man. Kanang mga tawag ani mga beach resort, ana man lang treasure ka.
Ano ba? Sita mo kasi mga terorista o mga sa dagang sita mo din ay treasure di ay. Okay. Kung wapo kayo makita ni, pwede mo po na himong kulong sa haligi ni. Haligi nga kulong. Kay nindot ko na siya nga lawmon kay parang puting na to sa haligi. Di po matayog-tayog. So nindot ga pa na yung bulawan ni. Gahi naman daan no. Gahi kayo. So mayo sa haligi ni kaya pundasyon ginato gyud, agi gimugango gyud. So mo ni siya, nindot ni siya. Okay. Nindot ni siya. Kung naramagani sa matud nila ng kanto, apay siguro na eh. Kana matud nila na bulawan diha, apay siguro na eh. Makakita kong bulawan na ni Ron. Mamatod nila, tinuod na eh. Pero apay siguro na eh. Paspasan ko eh, buho, kay ara ko sa ilalom ni. 6 feet below the ground. Maputi naman yung buhok, ikakitag bulawan. Apay siguro na eh. Uy siguro na eh, makamit yun kung yung kulong ni sa ligi. Mahimi naman yung bungot, ikakitag bulawan. Iwi, da. Bulawan ay. Tapos sa katahan, kitag bulawan na ay. Ay, muna lagi na eh. Ay, gabat to man. Hari to dapit pasig na. Nakita kag bulawan gina. Wala po kitang bulawan ano? Sa mana? Tesa. Tasa up. Tasa day, tasa na kita nila. Pila man na? Sara, isa. Ay, sara day. Ay, di Arab, ay bato, may gapon eh. Kalipatan eh. Ay, mura ron, lagay. No. Tidak, magyapon, bato, magyapon. Ay, bato lagi. Wak, yun. Narasa lagi sa bitspihan ng kwan, Bulawan. Title, matod nila. Trabaho. Ingit tayo. Ito yung mga kabilya kay Butangan Islam dahil sa corruption po. Kami sa yayon. Salamat. Mo ni atong gahapon mga kaisla. Kung di pagkat ninyong kulanan. Mo ni sa mga kaisla. Ano ko niya. Mati ko kontrol mga muris apa ko minus gikan yung flooring sa kulanan. Porsidente. Ikan yung kulanan. Mo ni resulta rin sa akong itarong nga kaisla kading alignment sa jet kining bilyahan bibilado ni siya tap ni sa air sa jet so ni iba siya mo ni po sa bilyahan nga kwan butang nga bibilado aron ma alignment ng jet niya batan siya tayo wire mulai igor siya ini awalnya pas tayo wire
pagbuhos ani di na siya mo lihok. Kung wala na siya mga kaisla nga support nga batag tower, may puruhan siya nga muhiwi ang atong jet nga dili malibel. Amo ni siya gibuhatan ko nga horizontal nga levelado. Amo ni siya ni bata na siya tower. Pagbuhos ani nanay ba tower pagbuhos ani di na siya mo lihok, di na siya mo wangi. Then human napanay sa ilalang mga kaisla nga atong gikuwag support for kani pong kuan kinaubsan mo na siya supply nga tubig. Kini sa air na siya para bubble sa pagmasas dire mo bubble sa dire ba mabula. Ano siya? Ora yon kani pong haligyan is kanto kini. Balik upat nga kabuk siya. Nga haligi. Mga atbang. Kaya niya man si atop nga itong design nga silbi nga clear nga kuan ba sa tawag ning kuan ay plain ra yahang atop nga mo bisag nay ang nay adlaw nga musila nga adlaw murag hayag repod sa ilalom. Okay mga kaisla mo tiyaw sugmating bason nga ika ugma pohon basi nga magmating maga sitting mi sa mga jet tanan makabuhos mi sa wall na. Ako ipakita po ninyo. Okay, mga salamat mga kaisla.